driver sa e-bike ug magtiayon niyang pasahero na angol sa bangga tali sa multicab ug sa e-bike nga nahitabo atubangan sa samang sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay kaganihang kadlaw. Ang report ni Femari Dumabo. Nadala sa tambalanan ng driver sa e-bike nga si Ruel Tabilon, 43 anyos ug ang iyang pasaherong magtiayon nga sila si Timofeo Baron, 56 anyos ug iyang asawang si Lilibeth, 54 anyos, taga Barangay San Roque. Sa pasiunang investigasyon, padungunta sa San Roque ang e-bike nga maghatod sa magtiayon, diha gikasugat nila ang multicab nga gimaniho ni Ferlan Rosagaran, 26 anyos nga taga Barangay Kansuhong. Apan gingong mikalitlag tipas sa pikas lane ng multicab nga misangpot sa pagbangga nini sa e-bike. Sa kakusog sa impact, naigo pa sa e-bike ang nagparking at taxi daplin sedan ug nangahagba ang mga sakay sa e-bike. Giangko ni Rosagaran nga nakatagpilaw siya tungod sa kaduka kay gikang nag-inom. Sa tunod lang ma'am, na nakapiyong ko niya. Pag mata na ko, wala ang e-bike, sugat na nako. Jadi naman ko, nakabrake ko, awahin naman. Inumi gamay lang, pero dili kay nga, kuhan yun, na akong, kuhan na sa duka ba. Mo to, nagapagtilaw ko. Ang babae, medyo serious iyang TL, may fracture. Based sa assessment sa doktor. Puros naman sila conscious, ang driver po conscious. Naabot sila yung going as itulimin. Misari noon si Rosagaran nga bagahon ng gastuhan sa pagpatambal sa mga nangaangol. Nagmahay usab siyang nahimo nga misangpot sa aksidente. Uban ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.